Ingon ng Romans chapter 5 verses 6 to 8, you see at just the right time when we're still powerless, Christ died for the ungodly. Very rarely will anyone die for a righteous man, though for a good man someone might possibly dare to die. Last verse, but God, listen, but God demonstrates His own love for us in this. This is how He demonstrated His love, mga ikson. While we were still sinners, Christ died for us. You know, mga ikson, ang giwala ni Pastor atong last, klaro kayo sa pulong sa Ginoo. While we were still sinners, Christ died for us. Wala katagad ang Ginoo nga mabuutan ta aron ta niya pakamatyan. Akong balikon. Wala katagad ang Ginoo nga mabutan ka aron kayang gipakamatyan. While naghit-hit kag sabo, while gabape ka, while namalikas unsang sala nga atong gibuhat, gipakamatyan ta sa Ginoo, mga igsoon. While nabisi kag online sabong, while nabisi kag tubag-tubag sa imong ginikanan, unsa bay nabuhat, pornography. While we were still enjoying sin, He died for you and for me. Mo nay gugma sa Ginoo. Atong pabakan ng Ginoo, mga igsoon. Kaya klaro kayo ang pulong sa Ginoo. We were powerless, we were ungodly, and we were sinners. We have no capacity to save ourselves. That's why we need a Savior. Mao gani nang nihatag si Jesus sa iyang kinabuhi sa cross, kay kabalo ang Ginoo nga wala gyud tay kapasidad nga makadala sa atong kagalingon ngadto sa langit. Wala gyud tay gahom. That's why we were powerless. We were ungodly, we were sinners, mga igsoon, at that time. That's why God made a solution. John 3:16, He gave His one and only begotten Son. Anak ka maayo ang Ginoo, mga igsoon. O tungod sa iyang pagkamaayo, ayaw kalimot nga ang Ginoo, ihigugma kanya pag-ayo. No amount of sin nga atong mabuhat makapawala sa gugma sa Ginoo towards us. Bisa pag mubalik kasi mong daang bisyo ang gugma sa Ginoo, dili mawala. Kay siya mismo gugma. O dili siya mahutag gugma. Kay 1 John 4:8, He is love. Yes, tinuod, ang Diyos puno sa gugma. But you know what? He Himself is love. Walay true love. Ang imong asawa, imong bana, dili na imong true love. Kaya ang true love si Ginoong Jesus, mga igsoon. Kaya ang tinuod nga gugma, ang true love, dili yun na mapakyas. Kinsang gugma ra na, the amazing love of God, mga igsoon. Hallelujah. And this morning,